Kasi may nagpa-deliver ni ma'am, di magipatod sa Red Dragon. Lang. Ala, sao man na mo ni ma'am nga, diri gipatod si mo ma'am, tanaw mo. Ano, 3:30 man eh. 3:30, 39, anong takis? Wala ko nag-order na. Karong-karong mo na. Mo lagi ma'am, gipabidyo kay tuyo kami. Bahala ka na. Sao man, nakainom na si ma'am. Wala ba natin na 39? Okay na ka ma'am? Nya, matulog sa tani ma'am. Ayan! Agay! Oy! Minuangan ko rin gano. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Hello! Uy, natulog naman eh. Ma'am? Hubog ma'am? Kita ko mama. Kay nagi pa-deliver diri nga beer. Beer nga Red Horse. Gikan sa Digos. Diyos na namo ko'y berde. Dalawa doon ang kisla. Asa ma'am? Dagay na ko'y ber. Na may gipatod diri ma'am, Rowena Santos. Ay, nako'y ber dala-dala oy. Doon ang kisla. Nako'y taduay. Kisa may Ber good. Nako'y taduay daw. Kinom na nila oh. asa mga kauban pa inyo ni diri? Oh. Kisa may nagpa-deliver ni ma'am, diri magipatod sa Red Dragon. Lang. Nakainom na ka? Pila na may nahurot mo? Ha? Bayan na magugusok kong bayaw niya na. Ala, sao man na mo ni ma'am nga diri gipatod si mo ma'am, tanaw mo. Ga resibo. Pa-check lang. Ano, 3:30 man eh. 3:30, 39, unong takis. Wala ko nag-order na. Karong-karong mo na. Mo lagi man gipabidyo kay tuyo kami. Bahala ka na. Ha? Sao man na to ni? Gi kami Digos. Tango. O tangon na to? O tangon nimo? Lang, nagag-39 niya. Asa man ninyong balay dito sa Digos kay atolan na mo niya. Asa yung balay David ma'am? Na makakitindahan sa Digos. Sama na nakainom na si ma'am. Wala ba natin na 39? Okay na ka ma'am? Hagi ma'am kay layo mong gihatdan ma'am ba? Dito mi sa entrance kaso lang ipabalin mi diri. Dollar de mo ba? Nya matulog sa tani ma'am. Nakupog na ka ma'am? O nakainom lang? Ah, nalipong ka? So tanaw di ambir ma'am na jud gidala gid mo. Dala kong berde o. Dakabok na may tanluway ba? Kali na mo. Price. Price daw. Once daw. Sa kanaro? Ano, kadako ba anang kabaylo ng anak Ang berga ni gipatod ma'am. Kasi nay makatapal ma'am. Kwenta po na, sir. Ataplan nimo? Kwenta po na. O banin sa mi ma'am. Tama, asa ka nang Tanaw na to ma'am. Narito sa gawas. Asa to mo? Kaya tutong imnon eh! Sige naman, Ay, Ber. nahubog na si mama. Ayan, sir. Okay. Kuray ko na, sir. Kwenta pa na. Ayan! Agay! Hoy, Minuangan ko rin gano. dali ma'am, tara ma'am. Nakikita ba? Kay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong Surprise! Happy birthday! Klaro ba? Oh, nakamata na ka. Mata sa. Happy birthday! Ah? Away si utang. So, dito ta ma'am, lingkod ta ma'am. Nilipong ko. Alipong ka. Ah, kulang ra na. Kulangan pa na. Kami naghatag ani. Wala na. Makita nimo video niya nga napiyong-piyong ka. Alipong ka? Sige nimo tanduay beer. Pero itong bayaw mo pinagpainom na ko. Wala to ha. Kaya pa magunit ang buke? Sanay ni Kwarta. Ha? Kwarta. 3,000. Tama nito beer na. Sumama yung hapon. Oh, happy 59th birthday. Magpaila-ila dahil may ako si MM, kani si Ami. We are from AM Digos Flower Shop. Okay ra ka? Anong hilak man na? Naami diri karon ma'am para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagi ani sorpresa. Kabalo ka kinsa gahatag ani?
Uy, nag-yut siya. Sige, sige. Okay, birthday man ni Moron. Kantahan ka na mong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa James. Okay. Make a wish. Wish and blow your candle. Tayo pa, ma'am. Hoy! Yeah! Birthday. Message, ma'am. Kasama na ko, ha? Uyab siguro ni mo ni. Uyab ni mo. Nakay uyab wala. Admirer manini mo kay ana siya. I love you, Tina. Hala. Naulian. So na siya yung message, ma'am. Paminawa, ha. So ana siya. Happy birthday, ate. Nagpasalamat ako sa Panginoon na nabigyan kita ng kaunting kasiyahan para ma-enjoy mo ang iyong kaarawan. Habaan pa sana ng Diyos ang iyong buhay. At huwag mong kalimutan ang pagtawag sa ating Panginoon. Ate, kahit anong pagsubok ang dumating sa ating buhay, sa Kanya tayo sasandal dahil walang katumbas ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Gana ng manghudo. Sabak mo. I-enjoy mo lang ang iyong kaarawan. Magpasalamat sa Panginoon sa 59th na taong kaarawan mo. Kuday kung sa nilisa kung may papalito ng cake. Sige. Siya. Tuwan ka, salamat daw. Thank you ulit sa lahat ng binigay mo sa akin at sa pagmamahal at pag-unawa sa lahat ng bagay. Wala na akong hihilingin pa sa Panginoon. Salamat sa Diyos na ikaw ang naging kapatid ko. Happy birthday ulit at mahal na mahal kita. Ayan. Birthday wish ni mo si mong lola. Birthday ka sa 60. Mora? Short ba? Wish ni mo mga unta dagan pa ka sa Ginoo taas nga kinabuhi. Enjoy lang nimo imuhang birthday karon kauban namo. Mao na happy birthday ma. Ako wish ni mo man, tagaan pa ka sa Ginoo, taas niya kinabuhi kay. Butan kay kano, suot kay minimo. Kanang tagaan ka sa Ginoo, dugang kalaksik kuso. Kay napakay mga anak ibalo ko nga mahal kay ka sa imong mga anak po ug sa imong igsoon. Salamat kay Mat sa imong birthday. Happy birthday. Happy birthday, Taya. Happy birthday. Dito ka. Thank you sa pagkatiman sa mga auto na. Basta pag gamay mami, sa mga parents, ikaw naging second parents sa mga. Oh, happy birthday. Okay. Kuan siya sa kuang-kuan nga. Kasi kuan sir. More birthdays to ka pa. Nga maabot siya. Pasalamat ka siya. Basta taran. Kasama na nga Unsa unsa tanan? Taran kayo. Unya na sir kay birthday kiss una. Ay, dili sir. Birthday man niya karon. Dapat na karon. Okay daw, okay. Isa lang. So nahuwasan na ka. Alipong ba? Sige si ma'am. Ikaw ma'am, usa ta mag-picture, unsa imuhang mensahe sa imuhang manghod. Oy, lakay. Mama, lupa ko eh.
magtura mag-ingon ka ganina ayaw yun pamalit tong cake nawata lang nagyatag sa imo ang pumangkon ayaw yun pamalit enjoy lang yung birthday wala ko kasabot na ingon kaya magkitawagan ganina duwara mga so ayan anak niya salamat din kayo tingala kay ko yung berber dalam beroy Suko may ka. hubog pag yung kong ibukaw pa kung matulog kanya nag-request man siya nga pasayawon daw ka Hoy. sayaw daw kauban sa imuhang mga grupo wala music Oh, na music. Oh, kisa na mayaw. Asa mo to uyab nimo? Parisa na yung uyab Sayo ma'am, sayo ma'am. klaro ba klaro Na para mawasan ba? Sir, guniti sir. Yeah. Baile siguro. Guniti. Okay.